Ang Cebu City Council formal na niauhag sa Office of the Building Official pagluwat og cease and desist order batok sa mga developers sa Monterrasas de Cebu. Naalarma ang mga konsehal sa Cebu City sa report nga ilang nakuha gikan sa mga inspektor sa Cebu City Environment and Natural Resources Office, CINRO, nga nagpadayon ang trabaho diya sa Monterrasas bisan kun giluwatan silang stoppage order sa DNR o sa EMB. Kaya responsable sa mga developers sa Monterrasas de Cebu. Ganun nagpadayon man na silang trabaho, ganun man sila mutuman sa stoppage order. Nagtuo sila, komedya na to, paokya na to, press release na to, ang stoppage order sa DNR o sa EMB. Yet ang DNR o EMB, way kalibutan or naglingiw-lingiw sa violation sa ilang stoppage order. Sila untay labing interesado gituman ba ang ilang stoppage order. Nganong ang Cebu City Environment and Natural Resources Office CINRO naman mo ay nakabantay sa kalapasan sa Monterrasas de Cebu. Usa sa findings mao nga why special hauling permit gikan sa Cebu City Mining Regulatory Board ang Monterrasas de Cebu. Kay nakitaan sa mga inspektor, grabing hinakutay sa yuta diasud sa Monterrasas. Na ang katinawan sa mga representante sa Monterrasas de Cebu mao nga ang ilang konstruksyon ilang gisuspenso sukad November 2025 tungod sa stoppage order nga giluwatan sa DNR o sa EMB. Pero kana kuno nakita nga trabaho karon diya sa Monterrasas de Cebu, pag-ayo kuno na sa ilang retention funds. Pero nagpalupad og drone ang CINRO ug ang OBO sa Cebu City Government. Unsay nakitaan sa drone? Ang aerial video nagpakita og heavy equipment, apil na ang mga backhoes ug mga trucks nga naghinakutay og daghan kay yuta. Ang footage sa drone sa OBO ug sa CINRO sa Cebu City nakasubay og lapad kay nga earth moving activities na naglakip og pipila ka mga ektarya. Sus, og retention funds lang. Ganun moabot magpila ka ektarya ang hinakutag yuta diya sa Monterrasas de Cebu. So nakakitag ebidensya ang OBO o ang CINRO na daghan kayong yuta ang gikuha, gikabkab para backfilling. So giabuno ni sa alaing lugar, gawas sa Monterrasas de Cebu. So, namaligya og filling materials. Ang developer sa Monterrasas de Cebu, buslam na ilang isapsap ang bukid, ilas ang ibaligya. Ang mga sinapsap na yuta. Ngadto sa gawas sa Monterrasas de Cebu, laing pa yung nakaplagan na kalapasan sa Monterrasas de Cebu, kanang ilang pagpamutol o kahoy na confirm sa mga inspektor sa OBO o sa CINRO. Matod sa Monterrasas nga mga shrubs, mga sagbot ra kuno na ang ilang gipamutol, dili. Sigon sa drone shots, sa drone footage sa CINRO o sa OBO, mga kahoy yun, mga dagkong punuan sa kahoy, ang ilang gipamutol. So, posible, sakto to ang initial findings sa DNR na kapin 700 ka mga punuan sa kahoy ang ilang gipamutol diya sa Monterrasas de Cebu. Ug matod sa CINRO, wa sila nadawat nga tree cutting permit application gikan sa Monterrasas. So, wa paputla ang mga kahoy. So, duhay na lapas sa Monterrasas de Cebu. Ang nasundong balaod, batok sa pataka nga pagpamutol og kahoy ug ang local Cebu City Ordinance na nagdilisab sa pagpamutol og kahoy nga way permiso gikan sa CINRO. Ug ikatulo na finding sa OBO og sa CINRO inspectors, dako kay kahigayunan nga magbaha na sa gikan sa Monterrasas de Cebu. Dako sa gigahiganan nga modahili ang yuta tungod ing lapad nga earth moving activities diya sa Monterrasas de Cebu. Ka-irresponsable sa developer sa Monterrasas de Cebu kung tinuod kining findings sa OBO o sa CINRO sa Cebu City nga nidason sa findings sa DNR o sa EMB sa ilang inspection last year. Kung sa itanaw sa Monterrasas de Cebu sa DNR o sa EMB, dili takos nga mo patuman sa ilang stoppage order. Dili seryoso sa pagpahunong sa ilang trabaho. Busa sa ilang press release, compliant sila. Pero sa aktual na sitwasyon, nakita na sakpan. O kini mga inspektor ginis gobyerno
inspektor ni sa Office of the Building Official sa Cebu City o sa Cebu City Environment and Natural Resources Office CICENRO. Mao ni sila authority mahitungon ining mga development sa ibabaw sa bukid. Nasakpan karon ang Monterasa sa Cebu. Busa dunay igong rason. Maluwatan siya og cease and desist order sa Office of the Building Official. Atong pangutana, manong miagi pa man ni sa Cebu City Council. Ang Office of the Building Official is directly under the Office of the Mayor na si Nestor Archibald. Si Nestor Archibald is an environmentalist. Sigo niya. Nganong naunhan pa man siyang konsyal si Sinio Andales sa pag-auhag nga pahunungon ang trabaho diya sa Monterasa sa Cebu. Illegal nila nga mga kalihukan kay way mga permiso. January 12 pa wapay sinulong kining finding sa Obo o sa CICENRO. Sa to pa dulan na usa ka buwan ning gipakatug ni Mayor Nestor Archibald kini maong mga findings. Nganong wa man niya actually. Niingon pa siya nga wa na kinalang investigasyon sa Monterasa sa Cebu kay tuo naman tatong investigasyon sa DNR o sa EMB. Human naman ato lang itong nasunat ang ilang mga findings. Ubos man niya ang Obo ug ang CICENRO. Siya may nagtudloan ng mga tao diya sa Obo ug sa CICENRO. Ganun nag-imbestigar matong Enero 12. Nya nganong iya manghihilom ang resulta sa investigasyon hangtod gibutiyag sa mga konsyel gahapon sa ilang sesyon. Si Konsyel Sinio Andales is a legislator. Siya pa hinoy una nagahuna-huna. Uy, ato ni pahunungon. Ang mayor ay unang nahibaw ini. Kaya di mahitabo ang Obo mo diretsong report nga to sa Cebu City Council. Dili hatagang kopya sa ilang report ang Office of the Mayor. So ang nahitabo ini, mas unang nahibaw sa ilang findings si Mayor Nestor Archibald, pero nagmika si Archibald siyang pwesto. I don't know. Nga mo kalit ng kahilumon si Mayor Nestor Archibald basta Monterasas na hisgutan. Ambot unsay relasyon ni Nestor Archibald o sa mga homeowners des Monterasas o sa mga lot owners sa Monterasas. Kaya usa kunos na kapalit og lote des Monterasas suod kay kasing-kasing. Pagtigidig ko ng kasing-kasing na mayroon sa Archibald, kakita ining landowner, usas landowners diya, usas mga nakapalit og lote diya sa Monterasas sa Cebu. Mao ba na rason? O mas espesyal pag ining relasyon ni Nestor Archibald o sa developer sa Monterasas sa Cebu.